kitang mga kristohanon usab so good sa adlaw nga ikaw ug ako giluwas sa Ginoo misulod kita sa gira bisalay bisaya gubat wala kita makig batok sa tao. tama sa Russia o Ukraine tao batok tao nasod batok nasod dili tao ang atong kaaway ang atong kaaway ang daotang spirituhanong gahom. Batok ni satanas o sa iyang mga demonyo. O mga igsoon, araw magmadinaogon kita sa gubat, sa matag-adlaw, batok ni satanas sa iyang mga demonyo. Ang Dios nagsupply kanato o gitawag o armor o hinagiban aron makasukol usab sa atong mga kaaway dili ta kadaog sa atong kaaway nga si satanas kung wala ang hinagiban o armor gagikan sa dios kung ato lang kau galingon kusog permanente ta mapildi ta ganlaw bisan pagmiingon ta kristohanon ta pero kung dili na to gamiton dili na nato sunubon ang armor dali raketa maigo ni satanas sama sa Ukraine walay gamit ang gipanghatag nila nga mga armas gikan sa US gikan sa Europe kung di nila gamiton mapildi gud sila wala na pildi na sila ron dugay ra sila na pildi apatugay gigamit nila hangtod karon sila mapildi Maupon kita mga Kristohano kung di nato ito na to, gamit ang kahimanan, armor, agyatag sa ginoon na to, sigurado yun nga mapindita. ta. Umaw ni atong gisgutan ka Sa minsay ka nga buntag. Kung doon na mo yung Bible, palihag kong abli sa e Ephesians chapter 6, verse 10 to 20. Ang title sa minsay ka nga buntag, Christian life is a battle. Christian life is a battle. Sabi saya, ang Kristohanong kinabuhi usa ka gubat. Ang Kristohanong kinabuhi usa ka gubat o usa ka gira. Ang matinud-anon nga Kristohanon na agyud kristohan sa gubat. Na kini nga gubat nga atong giapilan gitawag ni og full scale war. Ang atake ni Satanas nato 24/7 gyud. Ningon gani siya sa uh, First Peter, di ba? nga ngatong kaaway nga si Satanas sama sa liur nga nagulob nang ita nagtukbo Gani bisan si Jesus Christ sa pagsugod sa iyang ministry, nagsugod siya o gira. Batok ni Satanas, di ba? Nakahinuman mo nga si Jesus Christ before nag-start ang iyang ministry, gitintal sa sayawa for 40 days. Nag-fasting siya. Then after sa end sa iyang ministry din si kalibutan, gira gyapon may talik kay Satanas dito sa Garden of Gethsemane. Nga dito ko nakahinumdo mo sa Luke chapter 22 verse 44 nga ang singot ni Jesus nga nag, nag ang bura nag dugo siya, literal nga dugo. Nakigbatok siya sa kaaway. Kay gusto si Satanas nga si Jesus Christ malangsang sa cross. Kay nasayod siya nga ang iyang kapildihan ang kamatayon ni Jesus Christ sa cross. Mao nang babagan ni Gideya. Mao na pagabot nimo sa 1 Corinthians 15, yun sa dito sa katapusan, O oh death, where is your victory? Kamatayon, asa na imong kadaogan? Oh death, where is your sting? Kanus-a, sa, sa pagpatay ang kamatayon, nga nung di na ta mamatay dito sa linang o kalay sa impyerno tungod sa kamatayon ni Jesus Christ. Now, kung sa itong makatunan sa experience ni Jesus Christ, nga itong ginoo ato itong manluluwas. Nga siya mangani, gani, Sugod sa iyang pag-ministry dito sa kalibutan, hangtong natapos si satanas yung atake niya. But pasabot kini nagtudlo. Nga sa atong pagtubo, sa atong Kristohanong kinabuhi mga igsuon, Pamino, ang atake ni Satanas, dili magkasayon, magkagrabi. Nagduga nga magkadugay ka sa kristuhanong namun kinabuhi, pero sayon naman ang kristuhanong kinabuhi, no? Kung mangutana ka sa mga kristuhanong nga faithful o anon sa pag sa ginoo, grabe ang struggle, grabe ang iyang pakigbatok sa yawag. As believers grow stronger, so will Satan's attacks grow. Kung atake siya, huwag ang atake. Di ba? Kung atong i-review ang atong topic, kahapit naman tama tapos sa book of Ephesians. Kung nakahinundo mo, kung aw niyo sa Ephesians chapter 4 verse 1, kung saan gusto sa ginoo? 4 verse 1. Diun siya dito, di ba? Puro man yung walk. Hindi di ba? Kaya chapter 4, puro walk puro atong paglakaw nga Kristohanong kinabuhi. Gusto sa Dios nga klase nga paglakaw nato. Yun dito, God wants us to walk on sa, in a manner worthy of the calling to which we have been called. Gusto ang Dios nga magkinabuhi kita nga angay sa mga tinawag sa Dios. But pasabot nga ang atong doktrina ang kamatuuran nga kita giluwas sa Dios nga kaniyanto sa chapter 2 mga patay ta sa espiritu apan sa dako nga kalooy ug gugma sa Dios gibanhaw ta niya kauban ni Kristo. So dili na nata ulipon sa sala. But pasabot mga anak nato sa si Dios gibag-o ta rege, gitawag da sa theology og regeneration. Nahimutag born again. But pasabot nga kung may tag born again, ug gibag-o ta sa si Ginoo, gibanhaw ta sa si Ginoo, ta ba bag kinabuhi, dapat ang ato pong paglakaw dapat bag-o pod. Mao but pasabot sa chapter 4 verse 1. Ang atong kinabuhi dapat nakamatch sa atong position ingon nga anak sa Dios. So dili man pwede nga mingon ka nga uh, anak ka sa Dios pero imong kinabuhi anak siya. Wa. Dili pwede mingon ka nga anak ka sa wa pero ang imong kinabuhi murag anak sa Dios, dili na pwede. Kung may anak ka sa kangitngit, magkinabuhi ka sa kangitngit. Nagkinabuhi ka sa sala. Kung anak ka sa Dios magkinabuhi ka sa kahayag. Magkinabuhi ka ang balaan. Maningkamot ka, dili dili pot pasabot nga dili na makasala. Maningkamot na ka nga magkinabuhing balaan, dili na ka malipay sa sala. Pero unsay gusto ni Satanas? Bali, gusto ni Satanas nga dili ta magkinabuhi o, ingon nga mga anak sa Dios. Mao na nga si Paul ingon po pag adto nimo sa verse 14 sa chapter 4 ni ayaw na kamo paglakaw pagkinabuhi sama sa mga hintil. Sama na mga gentiles, pag mga gentiles represents unbelievers, mga way Dios, wala kaila sa Dios. Tutusabot sa ato pa, nga pagkalaing pagkasulti, ayaw na mo pagkinabuhi sama sa mga tamas silingan. na dili kristohanon, ayaw mo pariho nila. Dili pwede nga mga member ka sa si SDG makatabo. Kristohanon ka, pero ang iyong lifestyle, pariho gawas. Pwede. Atake ni satanas permanente sa ato ah, Gusto siya nga Bublen ra ta parehos ilaha. ha. Ingon ni Brother Jonar ganiya, let your light shine before men. Ipadan na yung kahayag. Ingon mo kung anak sa Dios. Pagabot sa chapter 5 verse 2, ang sige ngon dito. Kung sa gusto sa Ginoo, oh, God wants us to walk in love. Gusto sa Dios nga magkinabuhi kita dias gugma. Pero si Satanas pud sige pugbira na to, sige pugsamo kay sige man sa atake na to. Watay tay basa-basag diba, Biblia, eh? Pati ang po-ampo, si Satanas, ang itaragtok mo na to, Si Satanas, gusto po siya nga magkinabuhi ta, opposite sa gugma. Ang sabi, opposite sa gugma nga pagkinabuhi. Kanang puno kagkalagot. Kanang di kakabalo mo mga muhatag o pasaylo. opposite sa love. Dalira ka masuko, maglagot ka, magdumot ka. Kinsa man na nga gusto? Gusto na ni Satanas. Pero ang gusto sa Dios ingon nga mga anak taniya, yung isa, walk in love. Sunda ko ninyo. Sundan ninyo akong kinabuhi. Imitate ninyo akong kinabuhi. Kay kamu mo nahimot tamong mga anak, to kay kamu resulta mo sa akong gugma. Di ba mo naging hindi For God so loved the world. Nahimot ang Kristohan tungod sa gugma ni Kristo. Tungod sa gugma sa Dios. So kung dilita ta makinabuhi sa gugma, makaingon ng mga tao, Kristo, ano ba gano'n siya? Ang Dios gugma man, pero nga namang madinumutanon mo din tawana. Kisa'y nag-atake nag, kisa nag na to. Satanas. Ngunit satanas ko, so, ah, ikaw ba rin na sadaan, looyan ni mo yan, ayun to, hatag pa sa'yo, no? mahala na siya. Pag dumutok, ba? Ikso, ang dili pwede nga musimba simba, tadiri, mingon tanga, mingon lang tanga, ah, bahala mo, basta kayo musimba ko, basta kayo ginuora kong simba, bahala di, may, dili, may maayog relasyon sa kong kisika kistuhanon, na yung sang first dyan, di ka pwede nga, di ka nakahigugma ka sa Diyos, ngawa ni makita, o man ka kahigugma sa tao nakita kita ni mo. Kita ninyo, gira, bato lang itong Kristo, anong Pagabot sa chapter 5, verse 15 to 16, unsay gingon niya, unsay gusto sa ginoon niya, gusto sa ginoon, yung isang walk as wise. Pag kinabuhi kami yung nga maalamon, masabi kinabuhi yung maalamon, Making the best use of time. Gamitan niyo pag ayo maayo ang oras. Pero ang ato, gusto ni satanas, gusto ni satanas, nga atong gamito ng oras, mag-usik-usik, tagamito na ito, ha? Bisa nasa mga buhato na to. Pero sayang kayong oras. Isi nga gamito ng tao, maayo ng mga lakaw tao, manangyo ta. Sige ta, nag-TV na, God love, love. Silpon, si Unsar. Hindi ang Biblia, make the best use of time. Mga Kristiyan sugo so na sa Ginoo na to ha. Pero kabalo ba ta kada ding paagi ni Satanas, ito ka nga ah, okay ra man eh, okay ra man si Yes, okay ang TV dili daw tan. Pero kung mahurot nang yung oras niya, sige na lang gadiha. Kung unsa bisan pag dili TV, unsa mang mga butanga diha imong kabisihan nga wala na kay pauna-una sa buluhaton sa Ginoo. Yatake kan Satanas. Gira na. Tinuod gayod nga atong kinabuhi ang Kristo nung gira. Mauna ang importante mga igsuon. nga aware ta nga atong Kristohanong kinabuhi is a battle gira Kung dili ka aware kinahanglan ka makamata karon Ayo ka, ka tingala nga ordinaryo ra na nga maluya ka di ka ganal musimba mag usik-usik kasi mong oras dali ka masuko dili nakakabalo mo pasaylo ataki na ni Satanas kay kanang tanang mga kinaiyaha opposite na sa mga anak sa Dios opposite na sa mga giluwas sa Dios opposite na sa mga gibag-o sa Dios mao ganing gitawag tag born again kung tawag kung kag born again idawata kay ningon ang John 3:3 except a man be born again he cannot see the kingdom of God gawas kung ikaw matawag pag usab di ka kasus langit so, kung ingon kag born again o tinuod born again ko nga naman ikaw di di ka born again. Adi ah, ka di, born again, di ka kasulod sa langit. Kani yun know ang John 3:3 except aman, kawas gawas kun ang tao matao sa pag-usab, dili isa makasulod sa gingharian sa Dios. Pag mingi di tagborn again, di os ka Lain term na sa 2 Corinthians 5:17, new creation. Transform na kinabuhi. Sa mo ang butterfly, mo pinaka best example sa transformation. Gikan sa pagkaulod, nahimong butterfly. mao na atong kinabuhi kristohanon. Kani adto daw tanta nang kinabuhi ta sa karon na transform atong kinabuhi, nindot ta kay tanaw ang ulod. Ganahan pa kag ulod, itagan yak, ew. Pero pag nahimo ng butterfly, wow, kani nindot butterfly. Ngan ato kinabuhi gusto anon. Nilad kay tong kinabuhi sa una, pag nahimo ng butterfly karon, nahimo na tang kahayag, wow, nindot ta kinabuhi ni tawhana oh. Grabe ka mong gihastagon, makita si Kristo sa atong kinabuhi. Oh, ni Kristo ano. Pero dili gusto si Satanas. Atakihon ta permanente. Nagilaab ang iyang panha. Mura sa Gliyon nga nag, nagpaabot nag, na, ang mga tagtukbunong. karon ang pangutana. Karun, nga na to, na, ang kristuhanong kinabuhi, gira man Kung sa may angay na buhaton. Basi sa itong pasis. Una na buhaton. First point na to, be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Sabi saya, magmalig ka diha sa ginoo. Magmaligon ka diha sa Ginoo. Makita nato sa verse 10, Tanaw ang verse 10. Agig panapos, ipahimangno ko kaninyo nga magmaligon mo diha sa Ginoo pinaagi sa iyang gahom. Sa English, be strong in the Lord and in the strength of his mind. So importante ka ini kini nga sugo, kanang sa English, be strong o magmaligon ang boot pa sa ako ano shortcut para masabtan na to hindi ko gusto mag English English <laughs> ang buot pa sa boot ano mga isoon na ang atong strength dili aron makasukultas so tong kaaway kining nga strength kining on, dili ni kusog nga gikan na to kung dili external ni gikan ni sa gawas nga kusog asa man ni gikan kusog ni nga gikan sa Dios gikan sa Ginoo. Kitanawa ang command. Be strong asa. Magmalig-on kamo asa sa atong kusog no in the Lord and in the strength of his might. Sa iyang kusog ug sa iyang gahom. Ngano man kung ang atong kusog mga igsuon again ibalik-balik ko oh, dili ta ni Satanas. Apan kung kusog Nagikan sa Dios, gikan sa atong Ginoo at ang iyang ang atong saligan, ang atong pangayoon, bisan ang gamay nga bahin sa kusog sa atong Ginoo, igo na para magmadaugod ta sa atong kaaway nga Satanas. Ngano man, very familiar nga verse. Ningon si Paul sa Philippians 4:13. Gamiton ganis ubang mga boxer kung kay ila Evander Holyfield, daghan kay mga boxer na gamit ani. Philippians 4.13, pamutang silang likod, I can do all things through Christ who gives me strength. Bisan si Stephen Curry, na NBA All-Star karon ang iyang verse, mo ni Philippians 4.13, pero ang gamit niya, out of context, butasabot, dili na mo tamang application. Ang application, ani, na sa atong paglakaw, sa atong kristohanong kinabuhi, makalahutay lang ta pa pariho ni Pablo nga grabing mga pagsulay, grabing paglutos, kapila siya gibato, kapila siya giguyod, kapila siya mapriso, kapila siya gipaak sa bitin, tungod siya yung pag sa ginoo, na hapit na ganit siya mamatay, pero niingon siya nga nakalahutay ko sa pag-alagad sa ginoo, pero sa atake ni Satanas 24-7 sa iya, magbidanaugon siya tungod sa kusog sa ginoo. Mauni konteks ko sa niya Na I can do, makaingon po ka, I can do all things through Christ magmadinaogon ko, mahimu na ni, mudaog ko, batok ni satana sa matag adlaw nga gira, tungod sa kusog sa ginoo, dili atong kusog. Mauni bot pasabot aning, be strong in the Lord. Pasabot mga igsoon, atong pangayoon, dili ang atong kusog, kung dili kusog sa ginoo. But pasabot nga sa matag adlaw na itong pagkinabuhi, mangayo ta og kusog sa ginoo. Ang pangutana, Matag-adlaw ba nangay tag nangay sa Ginoo? Matag-adlaw ba baka buntag ba inigmata nimo o tuma ba imo na nga mangayo mangampo ka magbasa ka sa sa Ginoo? Aron magbadi naugon ka sa mga ng kinabuhi. So dili wala pa na nimo gibuhat so, buhat, sugdi na karon. Aron magbadi na ta matag-adlaw. Kay again, dili ta mo daog pinagi sa tong kaugalingon nga kusog ilagi sa kusog sa Ginoo. Ikaduha. Ikaduha na tong buhaton. Ingon nga ang Kristohanong kinabuhi gera. Put on the armor of God. Isulob nato ang hinagiban sa Dios. Put on the armor of God. Isulob ang hinagi nato ang hinagiban sa Dios. Ato nang makita gikan sa verse 11 hangtod sa verse 17 daghan niya ang iyang gipang mention may tungod sa armor nga gihatag sa Dios nato o hinagiban sa Bisaya na tutan so ang verse 11 to 17 mao ni sa ang explanation sa verse 10 nga magmalig-on mo dia' sa Ginoo na unsaon nato pagpalig-on magmalig-on ta sa Ginoo sa may practical nga buhaton tubag ni Ana sa verse 11 hangtod 13 atong isulob ang hinagiban sa Dios tanaw verse 11 verse 11 isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamu batok sa mga pagpanglimbong siyawa kay wala kita makig batok sa dugo ug gunod kung dili batok sa mga datang espiritu, espirituhanong gahong, diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga nasa gahong, o sa mga daotang gahong nga nagmanlo niini kalibutanas, sa nit busa, dad-a ang tanang kahimanan sa gubat, nagikan sa Dios. O inikabot unya sa datang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway, sa walay pagsibog, o pagundang hangtod sa katapusan. Laro kaya diha kayo. Sa English gibalik siya sa verb kasi English nudo na nagamit sa English sa Bisaya magud wala kayo ma sa English gibalik ng take up the whole armor of God sa verse 13 gisulti na pag abot po sa verse al uh, verse 11 put on the whole armor pag abot sa 13 take up but sa abot niyo sa Bisaya ano isulob na to ang main goal sa atong sa gira is aro makasukol kita. Aro makastand, aro maka na sa English, makasukol kita batok sa itong kaawin mo. Kini nagpasabot na kung wala ni nga kahimanan sa gubat na gihatag sa Dios kanato, dili kita makasukol o makatindo batok sa Yawa. So saan ni satanas pag-atak natong mga Saan sa ni pag nato? na example o, pastor, Ata kiyo sa lewa. Kanang i-influence siya ni atong kinabuhi. Diba ko gani Nga supak sa atong bagong kinabuhi. Gusto ni satanas na magpadayon ta sa ano? Gusto ni satanas na magpadayon ta sa paggamit sa mga daotang pulong. Makita sa, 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 sa chapter 4 verse 29. Diyo diba sa hukasan ninyo, ang daang pagkatao, di ba? isuloob ninyo ang bagong pagkatao. Pero si Satanas gusto niya nga kining opposite atong etong isulub <laughs> Di na itong Gusto niya nga magpadayong tanga dili mo sa mga igsoon, arumahimot mahimot ang protected ta. Kik sa gira na to, batok sa itong mga kaaway, kinahangla na to isulob ang armor. Now, ta ko'y picture pero wala na ako masave. Aromas mahulog goy ninyo maguto. Unsa man maning armor? Ang main magud ni Paul para na masabtan nato. Nga gigamit man ni Paul nga term kaning armor o hinagiban. Di ba kini nga time na priso si Pablo ani pagsulat niya? Sa prisohan, dunay mga guard nagbantay niya. pagtan niya sa guard, pagsulat niya sa letter niya sa taga taga -ipeso. Tungod sa kaalam, gihatag sa Holy Spirit sa iya pagsulat gigamit niya ang literal nga armor nga gigamit sa mga guardiya nagbantay niya kompleto na na helmet na na breastplate bakos sapatos na na shield ba una ko tawon mudirgi isa-isa niya pero iyang instead nga literal nga armor gigamit niya sa spiritual nga bahin Kaya ang mga military sa una sa mga Roman na, ang mga military sa Rome sa una dili na sila makigira. Ang gira mo na di man pinusilay. Kinigbasay man. Kinigbasay. So, gamit kayo ng shield. Mga pana. Kinigpana na ang shield, di, di sila maigo. So, mo hulagway. So, kung maupod kita, kung dilit na ito, sunubo ni mga hinagiban, kahimanan na ihatag sa ginawa nato. ito. kita mo daw. Inigpana ni satanas. Kung wala tayo shield, bang! Headshot na ito. Ikaw mo na helmet na ay breastplate na ay shield na pa ay sapatos kumpleto so kung dili na to na isul o dili ta makada yawa now nganu kinahanglan mata ta nganu kinahanglan man on sa Ginoo ang tubag ana sa verse 12 tanaw verse 12 kanu magbalig-on man sa Ginoo nganu mangayo mata kusog sa Ginoo. Ano kinahanglan na matong armor sa Ginoo? Tanaw verse 12. Kay wala kita makig batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diya sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga nasa gahom, o sa mga datang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangit-ngit. Nga nung kinahanglan lantag-armor gagikan sa Diyos ngano nagkinanglan ta kusog nga gikan sa Ginoo tu kay atong kaaway dili tao imagine so, siguro di pa masingkin sing na nga di maguna to, makita di diba? Tinu ba tinuod ba ni pastor tinuod mo bitan sa aya nga na gustong buhaton pero ang pikas na imo bira nimo ang atong flesh yes ang atong kining lawas pero si satanas pod permanente na mo ato na reality sa kristalong kinabuhay. Kaya ang gamit niya sa, sa English, kanang, for we do not wrestle. Sa laing version, our struggle. Ang atong struggle, mga isoon, ang atong wrestling, ang gira, laing term, is dili sa, against sa tao, hindi against sa kaaway natin. Ngamawang satana, ang nyawa, mga demonyo. Christian struggle is not dili lang atong atong struggle dili lang against ni satanas di ba isulti diri pati ang iyang mga demonyo kitan aw mo sa verse 12 tanaw verse 12 kung sa english sa bisaya wala kayo mo magamit ang english sa say di ba sorry ha gamit ang english kaya para makita na to sa english mo isa-isa niya isa for we do not wrestle against flesh and blood but kaupat gigamit niyang against Nakikbatok daw ta against sa aning upat nisa against the rulers first against authorities against cosmic powers against spiritual forces now unsabi ano pasabot ani eh? dili ni si Yahweh dili ni si Satanas probably kining upat ka na ngatong kaaway Mga label ni ob authority sa mga demonyo ang mga demonyo di ay na na sila level of authority na na sila yung mga ranggo muros military sa toba na general na colonel na major sila po lieutenant ang mga demonyo di pod na po sila ranggo mo uli to so, makita na to din he eh, sige pakita din eh, na ang atong kaaway ang at spiritual ang forces of darkness, they are highly organized. Grabe sila ka organize Nasa sa ilang pag-atake na to, organized sila nga para inig-atake nila sa tua, sigurado yun nga mapildi kita. Dili sila mo atake nga maingon nga, but pasabot nga na ni. Posible nga ingani ang mga demonyo. Kamu mga demonyo ha, Arimos mga ang kini mga Kristohanon kini lain lain -la man tagkaluya no kini kini ang luya ani Kristohanon na ni kini ang gini maritis kini ang ah, watuna mga grupo di munyo mga maritis warto mo mga maritis ga di munyo mga dimunyo nga kanon mga di madinum tanon adto na mo atake group kabalo ba pila ka di munyo pinakabok anghel sa biblia kingo kabalo mo pila countless dili maihap pero tinagana nga naman gingon sa Biblia nga ang nikuyog ni Satanas against sa Dios pila One third. Ngano man nga no man lagi mission nga 3 million 5 billion nga naman di maihap pero tinagana umo ni mo atake na to dili mo atake ta isa ka no grupo Wala di na to kaya. Ni mga atake ni mo pila ka di mo. Atake ho ka 1 million ka di mo Kaya ni mo? Di na kaya. Mo nang instead nga dilita nila makawat, dilita nila mapatay, dilita nila ma na tay madalas impirno. Ubot pa sabot ana is pilihon ta sa atong pagkinabuhi ang Kristohanon. Dili sila gusto nga magkinabuhi ta nga malipay ang Dios. Dili gusto ang yawa nga manangyaw ta. Ikabalo si satanas kung manangyaw ta ang naa iya mabalhin yung sa gingon sa Colossians chapter 1 God transferred us from the kingdom of darkness gibalhin daw ta gikan sa gingerian sa kangitngit into the kingdom of light into the kingdom of his son Jesus Christ Tu so, giun sa tapagbalhin, pagbalhin igo lagi biras ginokal ki diana usay pagamit pinagis pagsangyo sa banghilyo sa una diri ta na kinabuhi ngitngit sakop ta sa ni satanas matungod sa pagsangyo sa mga matinduan ng Kristohan, nung nakadungog ta, nakitagaan ta sa ginugpagtuong ng mga kaluwas, ituot gaspil, karunan na kahayag na akadiriron. Pero si Satanas, dili isa gustong manangyaw ta. Ala, sige na magsimba niya, padahin na magsimba niya. Pero ay, alam mo ba nangyaw? Tamukha mo lang diba? Ang tukarugyan, ang kita-kita, mga matay, mga kita mo sunod na to. Di ba? Attack na sa tanas. Hindi si gusto, anak. Mo na tong kaaway. Structured kaayo sila. Di na rin itong kaaway sa tanas, pati mga demonyo, dili na Now, pag-abot na sa verse 14 to 17, tanawa. Giisa-isa din ha, ang armor, ang, ang, hinag, ang kaimanan gikan sa Diyos. Aron makatindog ta, makasukol ta, batos tong kaaway. Una, unsan na nga hinagiban? Kaimanan gatag sa ginong armor. First, the belt of truth. Ang bakos sa kamaturan. Verse 14. Diba? Yun siya. Busa, pangandam kamo. Verse 14. Gamita ang kamaturan, ingon nga bakos. Stand therefore having fastened on the belt of truth. So again, ang mga Rom Romanong sundalo, ingon ninyo ganiha, nagsuot na sila o bakos ang ilang sanina sa una, tibuok ka ng, dili sin nga nito ba? Tibuok, hurag dress ba? na, taas man na, pagirang, bato nila, aro, ilan ng isaka, na isangit nila sa bakus. Kaya kung magira na masangit-sangit, matamaka nila, taas man. Isuksok na nila sa bakus. Kung but pasabot, ana. Sa bakus, nagigamit niya. Ang but pasabot, ana. Lalum ka na. Arus sayunwan nato. Ang boots pasabot sa bakos. Pagkaandam sa English readiness. Andam ta kanunay sa paggamit sa kamatuoran. Aron makasukol ta sa pagpanglimbong ubitik ni Satanas. Kinahanglan nato ang kamatuoran sa pulong sa Dios aron dili ta mailad ni Satanas. Buta sabot kanang bakos nga ingon na ingon nga kamatuoran but pasabot pag mi di ay ang pagka ready pagka andam but pasabot andam ka na kay enough nga kahibalo sa pulong sa Dios aron atake ni Satanas iyang pagpanglimbong nato ningon siya nga oy mo buhata unya kulang tag kahibalo sa pulong sa Dios mailad ta du mo si Jesus Christ sa iyang pagtintal niya sa Mateo 4:4 first pag start sa ministry Itintol sa sayawa unsay gamit niya. Pulong sa Dios. Abtik siya, gigamit din niya. Naman si knowledge. sa Dios. Mo ni pasabot ready, readiness. Pagkaabtik sa paggamit sa kamatuuran. Wait so on. Without knowledge, wala tay knowledge sa pulong sa Dios. Kung permanente lang tang bata sa tungkay balo sa Biblia, Tanaw niyo sa mayon ni may, may na to. Tanaw ninyo sa Chapter 4. Ipinsoya po. Chapter 4 verse 14. 4 verse 14. Tanaw. 4 verse 14. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngato tunga ni sa mga sa nagbalibali-bali nga hangin sa pagtulunan sa malimbongong tanaw malimbongong mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat kita ninyo kung magpabiling tang bata sa tong Kristohanong pasabot lack of knowledge ta sa pulong sa Dios dali ra ta mapaliburutag balud bali balid palid ra kung asang hangin unsay but pasabot daghan kay mga pagtulunan karon sa kalibutan mga sayok nga doktrina mga mini mga false gospel kung wala tay kabalo kay balo sa pulong sa Dios kung sangyawan kanila manuktok sa si inyong balay pwede mo sa si inyong brad nagpadayon pug ka naminaw kas si ilaha nagtuo purnindot ni ilaha na pero okay pud umutaw upo ka kasi pagkasunod domingo asa si brad wala na na dito ni simba mo ni butasbut delikado nga magpabilin tang bata sa tungkay kay bulus sa Dios unsa hinungdan ang hinungdan pud tungo kita pulan tamu mo basa Biblia og naay Bible study ta pulan pud mo atin dili lang Bible study nga isu na importante kanang atong kada nga pagtuos pulong sa Dios mo nang dali ra na ta ni Satanas nga ingnon ta nga ayaw ug domingo kay kapoy ka Ayo sa mar no mingo ha ke una kan importante mo pu kaina. Ore ilad sa satanas. ay, bitaw no. Ah, kasabot bitaw nang Ginoo. Ah kasi ginoo mo. Kasabot of course maayo kay ang Ginoo pero pwede ba ni mo matuis ang ang sugo sa Ginoo? Na niyo ninyo undanga ang parentigum. Dili. Na kung kulang ka kahibalo so sa pulong sa Dios. Asa may imong gamito pagatake ni Satanas? Mingon sa imo ha. So, Tulen. Ayon lang sa basag Biblia ron, ayon lang sa kung ansin ba ron, kapuikal ka. unahasan ang mga. Pari yung ni Jesus Christ, pag atake ni Satanas, usay gamit niya, oy anak makas ginoo, no? G gutom ang gano'n, pag gutom, gutom, maka anak makas ginoo. Naiba oh, mo ang pan? Ang gamit ni Jesus Christ. Ibig sa, abito, oh, no? Anak pa to, kus ginoo na? Kagamahanan ako? Ibu mo ko pan, eh? igutom ko? Iya ba nang mo? Wala, usay gamit niya. Verse, Napotan, asa nga verse gamit niya? Kapalo mo, asa, asa siya kakot o verse? Atanawa. <laughs> Deuteronomy. Book of Deuteronomy chapter 8. Kinangla na to. Amin na Specific ang atake ni Satanas mga igsun. Amin naman. Specific ang atake ni Satanas niyong kunin niyo. Lain-lain ang atake ni Satanas. Dili general ang atake ni Satanas. But pasabot. Ingat eh, atake ni Satanas. Pwede mo atake sa si Satanas ni mo about sa financial. Nang, no, pauta na ron. Naglisod ka karon. ron. Siguro na yung sa ato din naglisod financial eh. Now, karon, pauta na. Pwede atake ka sa Satanas. Ingon ka. Tanawa. Sige ka Sunod ano yung mong ginoo? Tanawa. naglisod ka. Lain. Physical health. Lawas ni mo. Nang masakiton ka ron. Posible na sa ato na masakiton din ka ni Satanas oh. Sige pag simba na yung tanawan na yung lawas. Sige kag sunod pero nasakit, hinungga. Na ang pangutahan Unsa may bersikulo ni mo i-atake yung satanas. Okay, verse? Pildi ka. Knowledge. Pulong si Diyos. Bakos, kamaturan. Kung doon natin problema, I'm sabi verse, at least makahinom doon Philippians 4.6, Do not worry about anything. Ayaw ka mong sa bisan unsa. Iampo hinunin niyo ba ng pagpasalamat sa ginoo? Kung mag ka, kung mabalaka ka quote things, Philippians 4.6, ingna ang yawa. Ngayon ang ginoo, ayaw ka Pagpasalamat hinoo sa Ginoo, ipresent sa Ginoo yung problema. Ang Ginoo maghatag nimo kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan, di masabot sa kalibutan. Mo imo protect sa imong unauna, kasingkasing kasing dili ka ma-depress. Igala, nangutan na akong asawa gabi in istorya mi. Pwede ba ma ang Kristohanon? Pwede. Ngano man ang depression sakit na walay gisaad sa Ginoo sa Biblia nga di masakit. Pero hinungdas depression? Sobrang mong kabala ka. Kasi pasanginlan lang mo, ayaw pasanginlan lang ginao, oh, ikaw. Ataking satanas, yung uh, sige, sige, kabala ka, sige, kabala ka. Hindi yun ang do not worry. Matthew 6, do not worry. Do not worry. Kung mana, gusto ang ginao, ayaw mo kabala ka, pangayog kalinaw na ako, isalig na sa kuha. Satanas mo, sige pong Sige, kabala sis. Sige ka ba ka bra tsige a tagi na gila na gila ab na wailay sil silda a tira a dito halas sige libog na din na katulog o ala, libat na ala, wala wala ka sabot ang katul na wala na jama jama wala ka kas turuya ang inong da wata ka na gita na sa tanas Nagamit na to armor. Verse 14 gabon. Breastplate of righteousness. Pagkamatarong ingon nga salipod, sa, so po sa lipod, sa dughan. So kinanglan po sa lipod, sa dughan. sama sa itong gingon Roman military. Tanawa. Verse 14. Busa pangandam kamu gamita ang kamaturan ingon nga bakos. Ang pagkamatarong ingon nga sa lipod sa inyong dughan. So after sa knowledge, kamaturan, ingon nga bakos. Or di ta malimbungan ni satanas kinahanglan po nato ang pagkinabuhi nga matarong mo but pasabot niya dili ni pagkamatarong nga uh, gihatag sa Dios nato ngon sa 2 Corinthians 5:21 nga nahimutang matarong tungod sa pagkamatarong ni Kristo, di na but pasabot dili ni justification but pasabot, ani ang but pasabot ani pagkamatarong niya breastplate of righteousness ang atong gitawag og practical righteousness ang atong paglakaw nga matarong matag-adlaw. Nakita niyo wa ni masayop gikan sa belt nga na tay nalid sa kamatuoran. Muapekto na sa atong paglakaw nga matarong. Mao na ang atong breastplate aron dik atake ni Satanas nagdilaab dili sa kadulot sa Again, ang purpose sa breastplate sa mga military sa una aron protektahan ang importante kang bahin sa atong lawas, di ba? Sa military, ano na, na may breastplate diri na o sa dughan. Unsa may gi-proteksyon na ano ang breastplate? Heart, very good. Lungs, intestine, mga vital organs, mga importante sa atong lawas. Pag maigo imong heart pack, patay ka dito. So. Importante kayo. Lungs, maigo pa, patay ka. Mauni nga na importante ang breastplate ato pagkamatarong. So ang una-una ug -una, ang emotion ang una-una nato ang atong emotion mauna ang duha ka bahin diin si Satanas grabe mo atake nato. Ato una una ang atong emotion. Naghimas naghimo si Satanas og sistema sa kalibutan. Palibot aron libugon ta sa bukon ta. Gusto siya nga ma-influence ta diba, sa kalibutan. Di ba ni unsa ang Romans 12? Romans 12:2. Tanawang Romans 12 grabi Grabe ng ang atake ni Satanas. Kung sa'y gusto ni Satanas sa tuwa. Ah. Romans 12 Romans 12 2 Tanawang, Ayaw ka mo sa pamatasan ni ining paunahuna. Maunilays mauna yung sistema ni satanas kalibutan. Asa yung sistema? Yung sa ayaw ka mo yun, sa pamatasan o system ni yun kalibutan na. Ipabag-o hinuon pabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon pinagi sa pagbag-o sa inyong pangunahon na. Nawahunahon na. ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo pit og makapahimuot kaniya. niya. Unsay but pasabot mga egzoon. Si satanas, ang sistema ni satanas aning kalibutan na. Pwede nga makonform ta but pasabot pwede ta nga mauyon instead nga atong kristohanon kinabuhi i sanctify ta sa Ginoo i mold ta sa Ginoo aron may sama ni Kristo atong kinabuhi apan si Satanas na po say muldihan kita mo nang muldihan Magmold ka nang mag mga kaang mga pats ana na muldihan ang Ginoo na sa muldihan i mold ta niya ang partner niya si Jesus Christ may sama ta ni Kristo si Satanas po na po say muldihan kalibutan. Nice sistema ang kalibutan. Gusto niya nga, ang gusto niya nga matransform tasama ni Kristo. Pero ang kalibutan, po, gusto ta niya makonform. Mauyon sa kalibutan. Pero gusto sa ginoo, ato suuton ang armor, ang breastplate, tabon sa itong ang pagkamatarong, atong, atong pagkinaboy ng matarong. Ikatulo, e isang katulong armor. Kadasig sa pagsangyo sa mayong balita, ingon nga sapatos. Sapatos sa pod, verse 15, anawa? Tugang kadasig sa pagsangyo sa mayong balita, sa pakidait, ingon nga inyong sapatos. Now, ang sundalo, walay sundalo nga, matos gira nga, walay sapatos. <laughs> Tama na gira, magtiniil sa so, sa so, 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 ng militaryang tiniilan, di ba? Ang so uh, okay, importante sa patos sa mga military. Of course, ang importante ana kapag gira, dili mo sa ilang tiil sa bato, dili mo sa, sa mga tunok o sa ilang mga injury o mga maon sa masamad-samad ang ilang tiil aron walay makababag sa ilang pag pagpakigira. -pag Nilagdagan, inigatake, dili sila magtakayang kay nasamad nang tiil kay walay sapatos. Now, sama po sa atong Kristohanong kinabuhi. Ining sapatos but pasabot niya ang atong pagkamadasigon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Readiness abtik dasig sa pagsangyaw sa mayong balita. Tanawan niyo ang Roma G. Kinsey. Tanawan Roma G. Kung sa, sa Bibliya sa mga tiil na, na matinudanon, madasigon, na mulakaw sa pagsangyaw sa mayong balita. Unsa sa niya, Roma Gis si Nagingon. Sumala sa kasulatan. Tanawa ang sa Giyolagway. Pagkatahong sa tiil ni Adtong nagwali sa maayong balita. Wow. Pagkanindot sa mga tao, sa mga kistuhanon, nga madasigon nga musangyaw sa maayong balita. Again, ang atake ni Satanas, di siya gusto magsuot tag sapatos, mutasabot, di siya gusto nga kita mo, manangyaw ta wa mo gaspatos pasabot dili ab dili dasig dili abte kole ka dasig mo Anong yo asa bad look go bet ma isa ta na number 1 satanas kay kabalo balusa again Kabalo balusa ng pagmusang yo tas ibangilyo kung sa gingon ni Pablo sa Roma 1:16 dili ko ikaula ang mayong balita kay kini ang gawom sa Dios sa pagluwas Kabalo si Satanas kayo sa Romans 1.16. Kabalo kayo unsa kagamhanan ang Ibanghilyo. Nga kung masangyo ang Ibanghilyo, sigurado. Nga kung ang tao mutuo sa Ibanghilyo ni Kristo, sigurado, mabatunan niya ang kinabuhin walay katapusan. Apan kita, atakihota ni Satanas, na dili kita ganahan mo sa niyo. O ra si Satanas, nga sigurad atin-atin, ang Bible study, group, sale group, ayaw mo sa niyo, ayan mo Kabalo mo si Satanas, ganit na tanya makuha. Kabalo siya. Kabalo siya. Kabalo. Sweet talk sa Biblia. Kanagin yun sa John 10, sa Romans 8, na no one can snatch them out of my hand. Wala na yung makaagaw kanila gikas kung kamot. Wala na yung makapahimula ka tugikan gikan sa Diyos. Ah, kabalo kay Satanas. Bright is Satanas. Kung sabi niya, gamit niya pagtintal, gamit kay verse pagtintal ni Jesus. Pero gito is niya. Nga naman, kabalo siya. Pero um, sa may buhat to niya sa mga kistuhanon, dili na niya Dili niya kayang dalhon patas sa impyerno. Dili na na niya mahimo. Ege na ni Jesus Christ. Apan sa'y mahimo niya? Ang gusto na ang mahimo ra niya. Na dili ta mga big ug mga kalag na dalhon sa gingarian sa si Diyos. O tasabot, ang iyang mabuhat, himuuntang tapulan. Tapulan sa pagsanyaw. Opposite aning sapatos, na madasigos pagsanyaw. Napangutanan ako, kumusta ang iyo pag... Nakasanyaw ba karong tuiga? Nabakit nga nasanyawan? Una ning kamot ka nga, Lord, tagbangi ko nga makasanyaw ko ang iyo Iga, igsoon. Dili na ito ipadayon, itugot nga ipadayon tang atakyon ni satanas. Gusto niya nga dili tama niyo. Sugo ta sa ginoo sa Matthew 28 panglakaw ka mo o ka mo mga disipulo. Unang gusto sa Gino. Kung si Satanas, siya gusto. Ikaupat, atong shield, I mean, atong atong armor, the shield of faith, ang taming sa pagtuo. Verse 16, tanawa. Dada ah, kanunay ang inyong taming na mao ang inyong pagtuo. Kaya eh, pinagi niini makapalong ka mo sa tanang nagsiga na ipana kaninyo sa yawa. Na nagdilaab kasi atak niya sa taas, nagsiga. Ipana kaninyo. So kinanlan tag shield. Ang shield aning but pasabot ani ang shield gagamit gamit dai sa mga kasi sa una ninyo na sa salida. Ang shield ani dili nang shield ni Captain America. nagamayra lingin, dili na moy pasabot ani. Ang shield gagamit sa mga Roman soldiers. Kaso sa salida nga shield nga tibuok lawas nimo tibu matabunan. Mo ni but pasabot ani na bisan saong pagsigang ang pana di gyud kalusot e kay lawas ang matabunan dili tong dirira maigo imtil <laughs> maigo imi ulo tibuok lawas matabunan nimo subot sabot ang atong pagtuo gilagway nga taming nato sa Ta atong kaaway nga trabaho ni Satanas again trabaho ni Satanas nga gusto niya nga mawad ang But pasabot gusto niya nga magduda ta sa atong kaluwasan. Atakihon niya ang atong tuhanong kinabuhi. Itira niya nga ma-discourage ta niya pagkana makasala ta di ba? Ning sa tanas Ah, ya nagsimba kay nakasala ra ba ka? Siguro sa atuan ni nakasala nga, Ingno ni satanaso, ay nagsimba, maulaw na ka naka nakaangayan sa tubangan sa Ginoo. No. Atake na sa tanas. Magduda ta sa Ginoo. Magduda na sa itong kalawasan. No? Ang atong pagtuo siya sa Ginoo. Mano yung protekta na gikan sa atake ni satanas. Nakita nga nagatuo kang Isus. Ang atong pagtuo, igo na, gatag sa Diyos gasa, na may naghatag ka na itong kalawasan. Mano yung kumakasala ka, Igson, ayaw ka discouraged, pangayog pasaylo sa Ginoo. Dili tinuod na ka kay Satanas ng, um, awa na ayo ay nagsimba kini tubangas, gino. na Kaya, ni sadang, gino, kung ka ngayas atakin ani Satanas. Kay ni sad ang Ginoo kay maghinulsod pasiloon ta niya. Kalima. Helmet of salvation, money. Helmet of salvation. Ang, ang helmet sa kaluwasan. Ang purpose sa helmet, tanawas verse 17, o ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo. Panalipdan na ang ulo. So, one, is, as a military usab, ang purpose, ana, of course, salipdan ang ulo, nagpan na sa ulo, igo, igsap. Importante ang ulo. So, butasabot niya, again, ang atake ni satanas na igo niya ang atong ang atong kahibalo, ang security or assurance na to diyan ni Kristo. Discouraged ta niya. Mga failures atong kinabuhi, i-discourage ta niya, nata i panglawas, i-discourage taniya niya. Negative nga, mga, mga negative sa itong Panginoon na mauna i niya o mawala ang itong confidence o ang pag-care o ang gugma sa si ginoo sa ato Gusto ni Satanas nga mawala ang itong assurance sa salvation. Gusto niya nga dili na -ta ta-secure sa atong eternal sa itong kaluwasan. Panimduman na itong mga igsoon ng Spirit ngayon sa chapter 1 nag-isilyuhan na sa balang Espiritu Santo na na kita luwas na. Ikaw ano muglas? Ang sword of the spirit. Ang espada sa si espiritu. Verse 17. tanaw verse 17. Uikalo ikalo ninyo ang kalawasan, ingon nga panalipod sa ulo, ugamita gamita ang pulong sa Dios nga gihata kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. So ang pulong sa Dios giulagoy din ingon nga espada. Ug origin aning espada, ang source aning espada nato mao ang balaang espiritu. So ang espada mga isoon Duhan ni gamit defensive o offensive. Pwede na gamitin ni atake, pwede po na gamitin ni protect sa atua. Example, ato. Example, katong si Jesus Christ, gitintal siya, maoto ang defensive. Igamit niya. Ari po ka sa offensive, kita po yung atake, maunang inig pagsangyaw nato sa Ibanghilyo. So, ni gamit sa Word of God, kasi Kasagaran na ba ni Bala sword, puro ra atake, or offense lang dili sa defense. ang so, pulong din sa ginoo, dili na puro pang atake na to, kaya bigag espada, pang atake, na. Saan pag-protect pag na, na Dili. Protect na siya sa pag-atake ni satanas, ang pulong sa Diyos, ato po na siyang gamiton, pag-atake ni satanas, inaagi sa pagsangyo na sa Ebanghilyo, kaya walay gahong ni satanas, dili kakaya si satanas pagpildi sa gahong sa Ebanghilyo para luwason sa Dios ang tao. Mga na ikaw o ako, nakapugong ba si Satanas nga giluwas ta sa Ginoo pinagi sa ebanghelyo nga inasangyo sa atoa wala ingana kagamhanan ang maayong balita kung pulong sa Dios kung atong isangyaw gamhanan kini umakabag o makabag unik kinabuhi kung mao ni atong gamiton ispada, pulong sa Dios usahay din nato gamiton sa pulanta o, o uh, kulang tag kahibalo mao nang mao nang amo pang role amo trabaho mga pastor Mona mo equip sa inyo ha, tudluan mo unsaon. on. Mao nang karon, ako pirmi ko nagdasig sa taga Turil nga manangyaw mo, mga men, mga lakaw ta manangyaw ta. Pero no na pag ingon nila nya. Kasi mahadlok sila kay kulang ug sila kay balo unsa on pag sanyaw. Karon ang gihimo nako. Tabangi po ko ampu, ampo. ko karon og bitaw og gaspil Gospel Tracks, Bisaya. Nga Gospel na kung to sa main, ako tong ipanghatag ninyo. O sa Turin. Sa kisay gusto. Bisaya. kabaluna mo musang yaw. Igor na to ninyo tanaw. Gamahan to kay gahuman sa ginoo, Di man to akong pulong. Pulong sa Dios, Pero wala na terasong nga di kasang yaw. Kay bisaya to na to. na itong buhaton. Kinasayod ta. Ang pulong sa Diyos. Mauang atong espada na may itong iatake ni Satanas. Sa iyang gingharian, pag-atake na ito sa iyang gingharian, aron madala na ito itong uban diya sa gingharian sa Dios At itong espada ang pulong sa Dios O kinanglan kabalo ta mo gamit. O dita kabalo mo gamit, o espada, kasi maunay, tinigana na ito, maigo na ito sa likod. Kinanglan kabalo ta mo gamit. Pulong sa Diyos. ni ang unong ka-armor, gi supply sa Dios ka na Nga dapat na itong isulog. Aro makasukol kita batok sa atong kaaway ni Satanas ang demonyo. Na katapusan na nga point. Tungo kay ang kistuhan kinabuhi giraman. Last, we must watch and pray at all times. Kinahanglan sa Bisaya, pagbantay o pagampo sa tanang panahon. Watch and pray at all times. Tanawas verse 18 to 20. O pagampo kamu kanunay, Natabangan kamu sa Dios binagi sa Espiritu Santo. Ayaw gayud kamu pagpasag, pagpasagad kun dili pagpadayon ninyo kamu sa pagampo. Ug Pag ayaw ninyo kalimti sa pagampo ang mga katawan sa Dios. Ug iampo usab ninyo ako. tabangan ako sa Dios kun unsa ang akong is, ang isulti. Ug iampo ninyo nga dili ako madlok sa pagsulti may tungod sa mayong balita nga wala isugilon kani to. Kay gipadala ako sa Dios aron magsangyaw nining mayong balita ug tungod sa akong pagsangyaw nining iana ako dinhi karon sa bilangguan. Busa kon mahimo, iampo ninyo ako nga may ako sa pagsulti sumala sa angay sa akong mga. Mga isoon, wala masayop si Pablo. Ang katapusan niya nga tema sa iyang sulat sa libro sa episo, Prayer. Ang pagampo dili apil sa armor nga gisulti sa Dios pero pareho silang importante kayo kung wala tay pagampo dili po ta kabalong suot sa armo kung dili ta magampo dili po ta makadawat sa kusog nga gikan sa Ginoo mao gani nga giawhag ni Hesus ang mga disipulo nga magampo kanunay og dili mawad an sa paglaom sa Lucas 18:1 kay nasayod si Hesus nga kung ang gubat magkagrabi, ang mga Kristuhanon, kitang mga Kristuhanon, maluya ta og mawad ang Kung dili ta magampo, sige tag atake ni satanas, magkagrabi ang atake ni satanas kung tapulan ta, ta magampo, dili ta magbasa pulo sa Diyos. Maluya ta sa to kistuhan ng Mao nang dili ta matingala na naiubang mga kistuhan nga nagkadugay, nagkadugay, nagkawal, nagkaluya naman yun. Asam to ba na Madugay na. Oh, nakoy uban nga makita. Basi kaya Tabangan ato na to. Nasigo na to. Nasis, Brad, ya ka. Naluya ka. Dili tungod kay luya ang Ginoo. Posible luya lang kag pangayo sa Ginoo kusog Iba ningon sa di paglig-on ka pagmaligon ka mo sa Ginoo. Ang kusog sa Ginoo ang atong pangayoon pinagis pag-ampo. Igo na na para makatindog ta, makabarug ta, nga magpadayon, nga matinuganos, pagalagan sa ginoo. Pero kung tapulan ta, magampo, dili ta, kanunay, matagadlaw, magampo, mga ayaw tabang sa ginoo, maluya kita ta kadugayan. Pero sa malimot, magunta nga, wala na dasig ratas mga buluhatun ba? Mauna ni kuyaw. O ba, may, di mo ito mga simbano? bisan sa tuwa. Ah usay madal berasig lang ta diba, nga, bulwato, nga, mga bulhaton ay mga oy ni kaon dito sa simbahan oy ni tapok-tapok dito oy ni ko dito nadasig lang ta sa activity nalimot na limo ta ta usay magampo di ba isa ni bulhaton simbahan agrabi ah, sa yuha mo kon oy ikaw maglisil higa ay abdike ikaw magkagud oy ikaw magluto sa ikaw magbuha adasig ah, dasig kayo pero nalimot ta na dito kampo kung magsigir tag-ana dasig kita sa activity ay mo kumpiyansa Kay ataki hon ta sa tanas. Nalimot na ta ta. na dito mga yung kusog. Pag sa tanas, patingala lang ka. Kung mo ko na. Nasigyan mo ta kung simbahan Pero mura lagi. Ano ko yung... Mura maghawaan mo. Mag... Mura mag... <laughs> ano, mag weak magkuran. Dali ako masukok. Mag... Mura ano, maglay... Kulang sa kong sulod wala ko'y pag-ampo. No, Mga susiha yung kinabuhi ka Kumusta yung pag-ampo? Kumusta yung prayer life? Kanadlaw ba? Inigmata ni mo maampo bagi ka? Of course, pag mayroon ko mag-ampo, kuyog aning Biblia dyan. Hindi niyo pwede uh, nga igura ka mag-ampo pero ay Biblia. Ang healthy nga uh, communication, gitawag two-way communication. Dili pwede nga uh, ikaw ray sig isuyas ginoo. Ikaw ra Lord, tabangin ko. Lord, Lord na na. Hindi po siya istorya si mo, ha? Two-way. Healthy pa ko ng may istorya may tuloy na ako ra si istorya? Parang i-istorya mo no? yun, Tawahan na. Sige. Hindi po po tao istorya, ha? Grabe. Iyahan na tanan. kisa may ganasin siya, ha, na mag diba? Nay, ngayana, no? mag-istorya. Di ba, nai-tawan nga yun, ano? I-istorya ni mo, ha? Grabe, tawahan na. Iyahan man, tanan. Di na healthy nga communication. Ang healthy nga communication, two-way communication. Walos walos. Ikaw una maminos ginoo, pinagay ang pulong. Siya man eh, man yung pulong. So siya yung istorya na to. In response, kita po yung istorya, bat ba sa ginoo? You know. Lord, pinagay siya yung pulong. Mawin akong pangayuni mo. Mawin na akong pasalamatan ni mo. Mawin na akong pangayuni mo. mo. ang healthy nga atong communication sa ginoo you know, matag-adlaw. So, kumusta? Muna, ay mo pag -ampo. Kung luya kasi pag yung pag-ampo, yun, na ayo di ta magluluya kinahanglan magampo kita i under ataki atake ni satanas kung sa atong pagampo kinahanglan ato pong iampo ang atong isika ka kristohanon di ba ang ingon diatas 18 di ba ang ingon sa 18 nga o pagampo kamo kanunay nga tabangan kamo sa Dios o no, ato personal mo na tong prayer di ba Maayo na, i-pray na ito itong kaugalingo. kusog sa ginoo, proteksyon na sa ginoo sa atake, sa kaaway nato sa tanas. Pero dili lang diha, ato ra permanente tanawa sumpay unsa sagingon. ug uh, pagampo kamo kanunay nga tabangan kamo sa Dios pinaagi sa espiritu ayaw gayud kamo pagpasagad kun dili pagpadayon ninyo kamo sa pagampo ug tanawa, kana sunod ayaw ninyo kalimti sa pagampo o magkatawan sa Dios ubot pasabot gitawag na sa Ingles intercessory prayer iyang po kuno ato si Kristohanon pangutana ni pagampo ka imo bag iyang po imo si Kristohanon Karon nga nata igsuon nga naluya nga wala na nato makita ato bang giampo Isin nga itong libakon. Si kuan magod, kuan mo na. Atong iampo, mauni ang klasing pagampo nga gusto sa Dios nga magmalig o um, maligunta um, sa itong kristohanong kinabuhi. Dili rin ang pagampo para sa itong kagalingon nga ligunon um, ta sa ginoo. Pati ang atong isig ka Kristohanon atong iampo nga ligunon um, sila sa ginoo. Dasigon sila sa ginoo. Pinaagi sa kusog sa ginoo. So atong ato nang ipraktis mga Ixon, Ha? sa atong prayer time, sa atong prayer life, ah, dili na sa atong kagulingon, pati itong siya kristuhanon. Kung nakahinumdum ka na kayo, an nga kristuhanon, kauban is makatabo, nga naluya, nagkasakit, spiritually. Kung sa mga, mga niya, tabang sa pagampu, iampu siya. Ni kaya na ito na hinuuna na ito sismis, ato na hinung i, ni diba ato na hinung, no, dili na mo yung kristuhanon kinabuhi, dili na mo yung bagong kinabuhi yung na kristuhanon. Atong iampo. O glass, Sulod sa atong pagampo, dili lang atong kagalingon, dili lang sa atong isikakistuhanon, ining last, pati di epod sa pagpakailap sa Ibanghilyo. Tanawang, verse 8, 19 to 20. Og, tanawang 19, Iampo usab ninyo ako, si Paul, nga tabangan ako sa Dios kung unsa ang ako ang isulti. Og iampo ninyo nga dili ako maadlok sa pagsulti, mahitungod sa maayong balita, nga, wala isugilon kani ato kay gipadala ko sa Dios aron magsangyo ni ining mayong balita ug tungod sa akong pagsangyo ni, a, ni ani ako din karon sa bilangguan Busak, kung mahimo iampo ninyo ako nga may kaisog ako sa pagsulti sumala sa angay kong buhaton so unsa makita kita nindto dinhi sa din eh, atong pagampo mga igsoon ato di pong iampo nga unta ang ebanghelyo mapakailap maayo Ato ipong iampo nga dili sa atong kagalingon kaya para sa atong tanang mga kristohanon na ta sa ginoo o og kaisog nga atong masulti ang ibanghilyo nga walay kadlo. Now, sa imong pagampo karon kumusta? Imo bang giampo nga mapakailap ang ibanghilyo dili sa makatabo? Sugdan ato itong pagampo karon. Nga ginoo ino, ginoo, tabang imi, ang imong ibanghilyo mapakailap dinis sa among lugar dili lang sa dinis makatabo pati sa tibuo Carmen dili sa tibuo Carmen mapakailak dining duol lugar mo ni klase pagampo na gusto sa Dios para mamalig-on ta diha sa pagkristohanon